Ay, mula ag unta ko, di na lang kada bad trip ko. Naagit tay mga kailang, nga mga anak jud og jablo, no? Naagit tay mga barkada nga mga sugo gyud sa demonyo, no? Kusog kay mula ag pero di ka ba magdalag kwarta. Wow, nice. Nigawas og balay, 20 ray dala, pag uli 20 gihapon ang kwarta, busog na, hubog pa. Wow. Naagit tay mga kailang nga inigabot og amotay, di ka ba mo amot? No, patik-atik dayon og mangihi ko, mag-CR ko, pagkahuman di na mo gawas, no? Mugawas lang og naanay bag-ong ilimnon sa lamisa. Wow. Naapa. Dili na gani ka balo mo amot, kusog pa kay mukaon sa pulutan, di mo panihapon. Murag na picnic ang mga animal, no? Nice. Naapa. Wala na gani ka amot. Magalingaw pa og text sa iyaha mga kaila nga paapason. Wow, di mo kag sagip ka pamilya. Nice. Naapa. Dili na gani nimo paamoton kay kuno pamasahe ray dala niya. Ikaw gihapoy pangayuan sa panigarilyo pati tangking di imuha pa. Wow. No? Makasap. Naapa. Wala na gani ikaamot, no? Wala na gani kwarta dala. Mo pa'y pinakauna gid na silang mag-post sa ilahang Instagram, sa ilahang Twitter, sa ilang Facebook kung asa sila. Wow, naunahan ka, ma'am. No? Napa? No? Wala na gani ikaamot, mo pati pinakauna magmaoy, no? Ang ending, ikaw maghatod pa uli sa ilahang balay, pagkahuman magtaksi pa ka. Kay hubog imong barkada, di mo pwede mag-jeep. No? Nice. Naapa? Wala na gani ikaamot, hangol pa kaayong ilimnon, no? Dili na mo puyok ang baso sa iyahan na lang pirmamente. Wow. Pero di gyud ta mawad-an og barkada nga inig mahubog na ipang-chat ang mga ex, no? Ing ana sila ka marupok, no? Mga barkada nimong marupok, pag mahubog na chat din ng ex, I can't handle myself. I need you. Wow, pagkahuman, ang ending mamoblema ka kagi-pick up na sa iyahang ex. Pagkahuman, ikaw na ang mahasol kang kung asa na siya, kagipangitaan na ka sa ginikanan niya. Wow! Nice, good kay na sila, no? Mga labad kay sa ulo. Lami kay kutok-kutuhon sa palupyan, tube. Ug sa guiter pod, no? Mga animal.